Dong Butsoy, Marika, nga naman imong grado nga gagmay man kaayo. Ang imong Filipino, 67. Ang imong physics, 60. Ang imong math, 60. Nga naman eh. May na lang na siya na yoy. Proud gyapon ta na kay at least walay line of 7. Kinsa ba isog dre? Ha? Gawas mo. Kung gisog mo, gawas. Kaya ni mo niya akong sundang, Brad? Ay, ayaw ka pagkapili nga magdala kag sundang. Wow, ako'y panahon sa mga tao nga magdala kag sundang. Nakaya armas. Pulis ang gusto ko kandila armas. Kanang pulis kay isog. Kaya sabay pulis. Hoy! Pulis ko! So, Papusil ka? kanang sir. Salamat kayo nga naa ka, sir. Kanang tao, sir, kadalag sundang. Dakpa, sir. Dakpa. Dakop ka! Violation ka! Nanaon sa na nga akong sala, sir. Unsay mong sala? Nganon ni padagan man ka nga, pula man tong suga. Siguro di ka kabalo mo drive, no? Nananaon sa si sir, na nakabalo eh. Kung kabalo ka mo drive, aha man ang primera. Anak kini, sir. Ang segunda, anak kini, oh. Ang tercera, nananakasa yun. Kini, ang kwarta, nananaon sa si sir. Nananadugay kayo nga na pulis na wala kabalo na asa ang kwarta. Nasa lisensya. Usa ka Pinoy gi-interview sa usa ka Amerikano. Good morning. What can you say about the violence in the Philippines? Violin? Ay, violin ba diha? Di gani ko kabalo mo gitara, violin pa? Oh, anak, kumusta naman ang first date ni mo sa mong boyfriend? Okay raman, Nay. Ako galing gisulat sa akong diary ang nahitabo. Ay, Nay, unsa gali past tense sa virgin? Kensay isog dala. Gawas, ang isog. Hoy! Jose, isa isog. Ako, isog ko. Isog ka, sir. Uban ni ko, sir, behatod sa among balay. Ngit-ngit kay, sir, basin na ay wak-wak. Sa sermon sa usa ka pare, karong panahona, kalat na kaayo kining pinulungan sa mga bayot. Bisan ang mga gagmayng bata nakatuon na sa mga pulong sama sa syodi, syofu, kurakas, ug syutay, ug dili kini ang matunan sa mga gagmayng bata. Kabalo lagi ka ana, padre. Nagtuon day ka ana? Wis oy. Tando? Unsa man ang gisend mo nako nga I love you gang. Magkita tas Jollibee. Murag siguradong di guni para ako. Kining wrong send. O anak, mao kini ang bag-o nimo nga yaya. Gwapa siya, no? Oh, kiss yaya. Dili ko maoy. Nga naman, sa problema. Nalaparuhan si Papa ana pagkiss niya gahapon. Kining dong, hapit na magkukumupanaw. Ang akong hangyo kaninyo. Palihog, ayaw taon ninyo ipagbaligya ka ng yuta dinha sa likod sa atong balay. Hindi man po na atong yuta, tay. Mao ganing ayaw ibaligya ka din na ato. Order in the court. Magsugod ang atong hearing. Nagsugod ang attorney og pangutana. Ikaw, Maduna, asa ka man ni adtong pagkahitabo sa rape? Ako sa kamaysan Nagunsa ka man dito? nalibang.
Pila ka man sab kadupa, gikan sa natubuan sa krimen. Ay, kalain. Nabaday malibang nga magdupa-dupa. Tagabukid nga amahan og anak sa elevator. Tay, matay, dako siguro pliti ning atong gisakyan tay no? Mangutana ta tay. Hoy, ignoramos. Ayaw gani anang pagka-ignorante mo din eh. Maghulat ka sa konduktor og tikita na ka. Si Juan nga isog, giduol ni Bruno nga isog sab. Og si Bruno ngadto ni Juan, unsa man ang naa sa papel nga imong gigunitan bay? Kide, listahan ni sa mga tanang nangahadlok sa ako Ya matragod. Kahadlukan giday ka. Patanawa ko ko anabe. Naaman lagi ning pangalan ako dre. Ngano man? Sukol ka? Sukol. Ngano day? Aw, bilare pag eres ana. Tay, gikan bi ako sa eskwelahan tay. Mutuo ka tay, nga sila tanan akong tasmit na nga zero sa exam. Mo ba dong? Unya, ikaw dong. Palupig bagog ko. Zero sam. Usa ka babae gitulis, apan nalipay kini. Kay dito kini niya gitaguan ang iyahang 500 sa ilawom sa iyahang panty. Paglakaw gid sa mga tulisan, gikuot gid niya ang iyahang 500 ug iya kining gipalit. Akining papalit akong pan. Unsa nga pa nang imo, ma'am? Bisan unsa lang, bali 50. Ni akong kwarta bali 500 ni. Gidawat ang kwarta. Unya, gitanaw. Kining, ma'am, fake man ni ang imong 500, ma'am. Nganong magingon ka mag-fake na? Tanawa ra gud ni imong Ninoy Aquino sa 500 nimo, ma'am. Nigawas lagi ning dila. Hello? Yes, hello. Foxstone, please. Hi. Ay pagyaga-yaga di ha? Da. 20 ka tuig na kung nagpuyo din balaya. Matay. Sige, pangitaan ng mga taong wa nagpuyo din he. Unsa ba naman yan sa una mong asawa? Kuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo sir. Oh, nga naman, unsaon gahi kay pakanog balanghoy? Hadlo ka ng baliti, diha oy. Tiyaw mo nang luwa si Kulas diha og nidako ang iyang baba. Na, hastas unyot. Gisipa ng baliti, nidako na hinuon niyang tiil. Chok, di ka mahadlok diha? Ako mahadlok? Muadto ko dito. Uy, asa mo kapaingon? Mangehe ko sa baliti. Balot! Ana balot! Ake, atagpila ka na imong balot. Aki, suri nga dili ka ni baligya. Oh, para unsa man lang balot nga imong gisinggit-singgit diha. Aki, trip lang na magsinggit-singgit ko sa balot. Magbuot ka. Kining parikulas, mananagat man yung ka. Naon ako'y pangutanan ni mo. Way problema pre, ang sama na siya. Kanang isda ba? Matulog ba na o dili? Ambot lang ka pre, kay sukad-sukad, uwa man sa ko kitag isda nga gadalag banig. Mga playon ta kog barbero ma'am. Hala, sorry, bayot lang ang among gidawat din eh. Daan ko palagi. Nano niya? Kano sa man ko magsugod, ma'am? Matay ning panahon karon no? Kasagaran sa mga mataong bata, mga gwapo maggwapa, mga mistisog mistisa. Bayot, ikaw bayot.
Nagay idea sa paghimo ng batang batignaong. Idea ka diha. Ganong ako mo kunin mo pangatanon. Si Aro 20 anyos ka na lang wa kagid ka pangutana sa imong mama. Uy, Chok, unsa man ka nangihi nga nakaisa man na imong duha ka kamot? Matod pas doktor, bawal ka na nako mo alsag bugat. Pre, nakanamdum kag nangutang ka na ako, pre? Wa man ko kadumdum nga nakautang ko mo, pre. Kanus ako ko nakautang nimo? Katubang hubog kay ko. Matay, wa man gi ko kadumdum nga nakautang ko nimo, pre. Basta, pre, hubog kay ko adto. Tuod, gibayra naman ti ka adto, pre. Kanus ako ko nimo bayri, pre? Katong hubog ba kay ka? Murag, ang ako man ang bana. Ilaron ako siya. Magpa-as if kong bayaran. Hi, sir. Nangita ka? Yaks, kaluod. Di lang ko nimo dahi kay pariha mamug naong sa akong asawa. Ang bana nga sige kinumog beer. Gibadlong sa iyahang asawa. Tama na na imong beer, oy. Gastos na kay ka. Ikaw, kana imuhang makeup, mo'y gastos kayo. Ako, nagpagwapa taon ko para nimo. Nganya, ako, naghubog taon ko para mo gwapa ka. Wow! Ako si Dracula. Unya, dayog si Dracula ka. Unsa man dayon karon? Di ka mahadlok na ko. Anong madlok man ko ha? Sup-supo na ako ang imong dugo. Ama ba? Unyag, sop-sopon po na ako ng imo ha. Maing buntag, padre. Maing buntag usab. Unsa ba ikalagad ko kanimo? Akining nagtugon man to akong amo nga tos Amerika, padre nga pamisahan ko na ning iro niya nga namatay. Ay, anak. Wa ba ka mo masayod, anak, nga tao lamang ang pagamisahan og dili ang hayop? Mao ba, padre? Daw be, sao naman yung $500 nga gipadala sa akong amo alang sa misa sa iyang iro? Oy, mao ba? Wa ka man giingon, anak, nga Katolik ko di ay ka ng irua. Usa ka parot nga hinawayon. Batig naong! Batig naong! Batig naong! Batig naong! Puwerteng sukuas lalaki. Batig naong bitaw. Usbalag sultig batig naong. Di ba, himulmulan ti kag buhi. Pagkaugma, niagi na sad ang lalaki. O gitawag siya sa parot. Hoy! Unsa man? Kabalo na ka! Okay, class. Kinsa sa inyo ang gusto mo atog langit? Tanan ni pataas, gawas lamang ni Butchok. Kining butchok, nganong di man ka? Paulion kog sayo sa akong mama, ma'am. Dong, magdulat tag tago-tago. O sige day, unya, unsa ba tong pustaan eh? Aw, kung makitaan ko nimo, imo na ko. Na, unyag di ka makitaan. Ada, naara ko likod sa piano. Kamo ba ang bagong katabang? Yes sir, kami sir. Gusto na kong balik-balikan kaninyo. Nga kining akong mga butang dre, labi ng mga plato. Mahal kini siya ha, gikan is Amerika tanan. Mahal kini. Kaya lang way mabuak kini. Walay problema sir. Bugata ini mga platuha oy. Dario. Asa man ni mga katabang? Dario! Unsa to? Unsa to? Sumala sir. Ingon ato ba kung tingog ang kahoyng natumba?